Hello mga ka-gospel, maayong buntag kanimo o maayong adlaw o gabi o maayong hapon kanimo kung unsang orasa ka man na nagtan-aw karon sa ato ang vlog o sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Now, hinaot ko nga anaa ka sa maayong kahimtang sa kinabuhi. Bahalag pait, bahalag lisod basta dili lang gyud maigo na ini nga virus karon o amping-amping ta kay lisod kaayo nga ah, maapektuhan ta ni ini nga virus kay daghan maapektuhan kanato. Di lang atong kaugalingon kundi atong family, to ang friends nato, mga taong nakapalibot sa ato, and even sa ato ang trabaho nato na pwede gid na makaapekto sa ato. At so amping-amping gid ta na ining panahon na. Sundon nato ang batakang balaod, ang protocols nila, ang ilahang mga guidelines regarding ining COVID-19. Mutuo ka man o sa dili basta kay mag-amping ka kay na may mga tao gud nga mituo nga duol pod sa imuha. So, unsa man atong hisgutan karon? Magahisgot kita mahitungod ni ini nga ginatawag 5 roads to popularity without losing your reputation. Lima ka dalan aron nga ikaw mahimong popular nga dili mawala ang imuhang reputation, ang imuhang reputasyon. Now, everyone wants to be popular. Popularity is not a bad thing nga ato ang gipangandoy sa kinabuhi. In fact, si Jesus Christ, he is a very popular during sa iyahang ministry 2,000 years kapina nga milabay. Pero sa iyahang popularity, he never compromised his character and morals to gain acceptance. Kay daghan man gud na mga tao na nahimong popular pero popular lagi pod sa kanang kabuang sa kinabuhi. Mana kung gusto kita nga mahimong popular, pwede kita na mahimong popular nga dili nato makompromiso ang ato ang character, ang ato ang mismo nga moralidad. Now, you became popular by making both bad choices and good ones. Pero dirita sa dapat ug angay nato nga pilion. Now, ania ang lima ka pamaagi aron nga mahimo kang popular while maintaining your integrity. First, be a kind person. Pag maayong tao gani ka, sa may tabo. Pag maayong tao, daghan og higala. Maniid ka ng mga nangamatay bitaw. Kung maayos ang tao, daghan gyud ang mutambong sa iya. Pero karon siguro panahon na kay naman ta sa COVID, murag limitado ra gyud ang tao. Dili pud tanan, even relatives, mga suod na higala dili pud maka-appeal or maka-join sa mao nga pagsubo sa pamilya tungod kay na may protocols, na may guideline regarding ni ining mga inanin na mga panghitabo. Pero sa mga normal na mga panahon, mailan nimo usahay kung karabang tawhanan nga namatay is maayong tao o dili pa siya maayong tao. That's why kung gusto ka mahimong popular, dili kinahanglan na mahimo kang popular sa tibuok kalibutan, kundi tinguha nga mahimo kang popular sa mga tao nga nakapalibot sa imuha pinaagi sa pagkamaayong tao. Ikaduha, when you do something, do it with all your might. Kung naa gani kay himuon, ihatag ang kakayahan nimo aron lang gid matapos ang maong buluhaton. Kay lisod kaayo kung dili ka mo tapos sa buluhaton nga dihatag sa imo or gipahimo sa imo. Kay maragurog ka nang mga ginatawag nato na mga contractor sa building or sa project or sa balay or sa balas nga asa-basa dapit nga contractor. Now, once gani na kana nga contractor, dili maayo ang iyahang trabaho, dili niya tiwason, dili niya humanon ang iyahang project niya, biyaan niya, mutabok na pud siya sa laing project. Sigurado kana nga tao wala gyoy mo recommend sa iya. Mura po mawad-an po na siya og project kadugayan. Kay wala na may ganahan sa iya. Di naman siya i-recommend tungod kay nakadilaw naman sa iyahang pagpanarbaho. Tungod kay ingon pa, excellence draws a crowd. Pag excellent gani ka sa imong na trabaho nimo, ang mga tao kusa na lang na sila nga mangita sa imo. Kaya tulo, promote others and their accomplishment. Kung naa man kay accomplishment, pasagdi nga ang mga tao mo daig sa imuha. Ang imuhang angay himuon is to promote their accomplishment. Ayaw sige pasigarbo sa imong kaugalingon, ayaw sige pataas sa imuhang accomplishment kay nakita man sa uban ng mga tao o pasagdi sila na mudaig base sa ilang nakita niya sa imuha. Kay kung wa pud na sila nakita sa imuha bisa pag unsaon nimo sulti nga dunay kay accomplishment, di pud kanila daigon kay wa man sila nakita nga evidence nga ikaw adunay accomplishment. Ug labaw sa tanan, God will then be able to exalt you. Ang Ginoo mao mo pataas sa imuha, ang Ginoo mao pasagdi nga mo exalt sa imo mo pasigarbo kanimo. And ikaw pa dare to dream big and pray for the seemingly impossible.
Kung aduna man kay pangandoy sa imong kinabuhi, damgo sa kinabuhi, dakuan na lang. Unya, kung mangandoy pud ka, uban ni pud og pag-ampo. Dili lang igo lang sa wish, dili lang igo sa kanang damgo-damgo kundi paning kamuti o ubani sa pag-ampo kay wala may imposible sa Ginoo. Ingon pa, people are drawn to those filled with hope and faith. Makita po sa mga tao na kung ikaw is grabe ang imuhang faith sa imuhang dream nimo na maangkon yun nimo, then mga tao makakuha sila og kadasig tungod sa imuhang influensya kanila. Katapusan, ingon pa, stand up for what is right. Nabisan pag taliwala sa mga tao nga walay mga prinsipyo, walay mga baruganan sa kinabuhi, kana bitong mga tao na sabay-sabay lang kung asa ang kadaghanan, asa ang majority. Bahalag ikaw na lang isa, stand up for what is right. Our world today is desperately searching for real heroes. Sa panahon karon, sa atong sitwasyon karon ini nga kalibutan, ang kalibutan nagatinguha og nagapangita og mga tao nga matawag nato na mga real heroes. Dili tungod kay hero sa buo kalibutan kundi hero sa kinabuhi. Nakabalo siya mo stand kung unsa man ang tama, kung unsa gyud ang kapahimaya pud sa Ginoo. Kana lang ug manghinaot ko nga nasabtan nimo ang ako ang mga pagdasig og mga paggiya kanimo nga buot nga mahimong popular niining kinabuhi. Gusto na ako amping-amping ta niining panahon karon kay ilabihan gyud ka grabe na ang ato ang sitwasyon gumikan niining COVID-19. Dalaygon ang Dios o salamat sa pagtanaw. God bless everyone. God bless kanimo igsoon.